mga quiz no UKPH sa pudi ay kato nakapasar og Harvard University bitaw nga classmate bitaw ni Harry Potter to sa una bitaw so karon no naana po ta diri karon. Sabak yung mga manok. Putang na. So karon mga quiz no naana po ta diri karon sa ato ang studio na pud no kat para ato istoryahan ang mga top 10 na pud diri sa atong kinabut. Tanaw niyo kung buhok oh. Parang akong Charles Angels oh. Isa ha. Igang. I-check sana ako ang laptop guys. Sabi niyo ako yung laptop. Lowbat ako laptop. Sus ano na? So karon no, ang ato ang topic karon kay para ni sa mga ex nga namiya, no? Sila tong mga ex nga sila'y namiya, no? Atong topic karon kay top 10 batas kung ex na ka pero ikaw namiya or nagbinuang. Pag nanigisi. So karon no ato na sugdan ang mga batas no ako ipanglista diri no pero pasensyahe sa ninyo nga buhok karon kay Messi kayo kay ganahan mo gumom si Messi kay terno ka sa unang bao Messi ang buhok apilang naong Messi. No, kaburo mo na. So karon no tay sa hay on sa rato tong ring light ha. Namo ko tay bagong ring light dito. Sa improve na biya na unsa man mo. Improve ta karon tanawa. Nako yung ring light. Ako basigang ring light ha. Pero gamay siya ring light kay syempre improving slowly but surely. Holy shit. Ang ganda ng ring light ko. Alright, no. So karon ato na sugdan ang atong mga top 10 batas diri para sa mga ex nga namiya, no. Una, no, pinaka top 1 nga batas kung ikaw ang namiya, no. Kay dili na ka magsinamok. No, dili na ka magsinamok. Oras nga ikaw namiya, no. Buot pasabot ikaw ni hawa sa relasyon. Buot pasabot ikaw ni dili sa responsibilidad. Isip usa ka nobyo o nobya baka sa isa ka tao, no. So ikaw na miya, so dapat ikaw dili na ka magsinamok. Pero kung nagsinamok siya, no? Kay ikaw na miya, so buot pasabot ikaw nagbilin ka ditong sakit sa iyang dughan. Unya karon magsinamok na ka. Unsa na pa yung tuyo, ha? Mubalik ka kay unsa nakulangan ka? Unsa imong nakulangan, ha? Wala ko unsa nakulang si mo. What? Dili na ka magsinamok, no? Dili na ka mo text og hi, dili na ka mo chat og hi, nagkauna ka. Dili na ka mo chat og hello, I miss you. Kay kanay mo gibiyaan, no? On the process of moving on na, bahalag bag-o pa kay madawot. Ginapanagot ko ninyo. Ginapanagot ko ninyo. Dapat di na mo magsinamok basta ex na mo, ha? Ikaw, di na ka magsinamok basta ex na ka, ha? Okay? Okay? Grabe kaigang diri sa earth, guys. Ikaduha nga batas kung ikaw ang namiya, no? Dapat, dili na ka magpapansin. Kanang bitaw mga ex bitaw nga magpapansin gibon pas anang kauban sa magsinamok no magpapansin magsinamok kanang bitaw magpost bitaw nga I miss you may ana bitaw kanang bitaw sus lumiki duklon bitaw nga mga ex bitaw dapat kung ex na kano di na ka magsinamok yun kay ikaw may nibiya so di ka magsinamok no asig ay na gusto ko bigyan ka. Number 3 nga batas kung ikaw ang namiya nga ex so dapat dili ka magpa-victim bisag ikaw ang namiya ug ikaw ang nabinuang. No, daghan kini karon ng mga cases karon kanang mga ex bitaw nga kanang sus. Kanang bitaw mga sila pa namiya, sila pa victim. Kun ingon pag wala na tarong malalaki ron, wala na tarong nga babae ron. Unya, sila man di ay ang namiya ug sila ang nabinuang. No? Di ayun. Galagot. Galagot ako. Igan jud kay sa earth, guys. Kaupat nga batas kung ikaw ang namiya, dili mangitag rebound. How man nimo nang rebound na? Unsa magtuon na mo sa relasyon? Basketball na kay nay rebound. Nya luoy kay na imong makit-an nga rebound kay may expect na siya nga nagkagusto kaniya, no? Lagi, sus. Nasulti ko na kay na experience ko na nahimo kong rebound sa una bisag dili ko tambok, dili ko lingin og lawas, gihimo kong rebound ni untol ko sa lain, guys. Nya dili ka na sa sakit kay rebound ra ko. Kana rebound. Dili ka na sakit ang rebound, pero ayaw gyud mo pakita ang rebound kay luoy gyud na, maluoy mo. Ikalima, no? Ikalima, dili na magdrama sa Facebook. Okay ka na bitong times bitaw nga sikog scroll sa Facebook para mangitag memes, mangitag lingaw niya, makita ko basahan ko mura nagdiary ang Facebook. Nagawa ka na bitong di man katarong. Ay, asa makitag tarong? Need kog ka chat. Ni chatan nimo mangsin. Bugok aha man nimong utok, girl, ha? Boy, ay mo utok, ha? Naglagot palagot. Ang palagot mo ninyo, ha? Galagot ako diri, ha? Drama sa Facebook. Ayan yung damay ang Facebook sa inyong relasyon kay ang mga tao sa Facebook wala nang inahanglag updates sa inyong relasyon. Samok. Number 6, no? Number 6 nga batas, no? Dili magpa-comfort. Sa lugar, comfort. Ikaw nag-inamiya, ikaw nang binuang po comfort baka po notes.
Ay po comfort ka na mga tao ra bang kanang mangita i-comfort nga mo take advantage sa na no mo best friend mo na best friend dali comfort ka sos usa ta mo ay po comfort kay wa mo yangay. Ay number 7 dili mag-shot unya mo hilak then mga sorry sa lugar ay hara ka mga sorry nagbahubog ka unsa ka di naman nauso karon jay di naman nauso karon kay kana mga nga pang 1960s ra mga butang na mag-drunk call mag-drunk text. Kung gusto ka mga sorry to personal dili tawag-tawag kung dili ka nang hubog ka nabuga nabuang na ka ha ay palaguta ha palaguta. Number 8 no kanay pinaka-common siya sa mga ex no dili na mangdaot. Kung ex na ka dapat pasagdan na nimong kinabuhi sa usag-usa no di na ka magdaot ngano unsa pa may gusto nimo dai pagkahuman nimo siya gamiton pagkahuman nimo pag take advantage sa mga weakness ay imuha siyang daoton kay ngano wala niya na satisfy ang imong satisfactory shittings ha sa naman taw ng mga tayhanan mo magtarong ka dili ka magdaot ako maglagot ko pang daot kita mo sa ako maglagot wingano ako na maglagot ay ko malagot Number 9, kung ikaw ang namiya o ikaw ang nabinuang, ay napagunahunag makigbalik ka, no? Sa lugar, pag humanin siya daoton, iya nag-fix iyang self, bubalik, yabong ka para bungkago na po dyan. Daghanan makigmarupok karong yung mga extra ba, no? Makigbalik yabong, bisag, sus, orang di galambo ang Pilipinas, uy! Ako sa galagot, kita mo sa mga ayos, pula lang. May ice turning red. Lagot ikaw po, ay na po Jack sungta po. Kay balo nagibinuangan na ka. Okay ra po. Ay pangayag advice di ka minaw. Kani number 10 ang pinakalas nga bata sa tanan no. Dili ka mangayog advice. Kimo gyapon dili gyapon nimo i-apply sa mga kinabuhi. Ug naa pa dili ka mangitaglain. Kay imuha ra mo day gyapon yung pasakitan abot sa panahon. Unsa gihimo nimo sa mong ex nga binuangan nimo siya. Mo gyapon nimo himuon sa sunod nimo uyab. So kung di ka magbago ayaw sa pamingtaglaan galagot. Lagot na bigyan ko. So mo to no, lagot na bigyan ko diri. So by the way guys, kanang una akong advice sa tanan mga ex diyan no. Kung gusto mo magdugay inyong relasyon, i-adto sa saktong proseso kana bitang give and take. Ayaw patasan yung pride kundi mo maglaba o mga something like that bitaw no. Og less rupok lang no. Gusto mo ka makitag uyab no. Pamubi mong standards unsa gusto ka gwapo pero di man ka serving unsa. So by the way guys, to katora. So mora to na akong mga hatag sa inyo karon nga mga top 10 batas. No comment mo sa ubos kung gusto mo mga top 10 batas pagyapon diri no. Og unsa nga klase nga top 10 batas no kay galagot. Galagot may ko diri gud. So mo to guys, to salamat sa pagtan-aw no og kanang salamat sa sponsor no. Chada kay na ko laptop is of bagti kay no. Asus number 1. Asus ano na. No? So salamat sa magtan-aw no og pag-subscribe na no kay kapoy pang buang-buang diri no. So thank you for watching guys and please subscribe. Let's go. Og by the way no, shout out ko kang Island Oxina no. Kumusta na ba kadiya mga chewies no? Shout out ko sa tanan ako subscribers and something like that shits, alright? Shout out ko kang Shene Ira ug kang Mark Dave Labrador no. Shout out sa tanan mga Bukinan vloggers diyan no. Shout out sa inyo tanan and let's go.